Dili lang lawg sa tawo ang naa nato sa atoang tindahan karon. Available na sa diay ang lawg sa atoang mga baboy. Gikan sa baktin hangtod sa mga nagpatutoy nato nga mga baboy available sa atoang tindahan. Mao din ni ako ang gipanggamit karon. Naatay booster pellets nga atong ilawg sa atong mga baboy gikan 5 days old hangtod nga makamauna sila ug maayo na silang mukaon. Booster pellets so available nato, barato ra. Unya himsog pa jud kay atong mga baboy. So atong mga baktin kita jud na ninyo no sa akong mga videos nga akong gipakita ninyong mga himsog kay ako ang mga baboy buyag. Dayon naapod tay pre-starter. So sa katong naay gipatubo din ha. Kung humana mo sa booster pellets, maayo nang mukaon ng mga baktin, pwede na ta mag-transition from booster pellets to pre-starter. So available ra gihapon ni sa ato ang tindahan na ara gid ning tanan diri. So gikan sa starter naapod tay grower sa katong nagfattening, naatay grower diri. Mas barato pero di kalidad lang gihapon kaayo. No, dili na pasabot nga akong mahalon ng imuhang feeds akin ni kay maayo gid ni kay mahalon man. No, baratohon ra ni ang atong feeds, ang atong V-Pro. Kung i-compare sa inyong gipanggamit karon, mas barato ni siya pero di kalidad lang gihapon kaayo. Makita gid na nato sa atong panglawas sa atong mga baboy. Sa inyong makita sa akong mga videos tan-aw ra gud ang akong mga baboy, di ba? Mga maayo ra jud kaayo sad. Dayon naa sa diaytay gestating feeds. So kining gestating feeds proven and tested jud ni kay mao gid ni ang akong gigamit sa akong mga baboy nga mga buntis karon ug sa akong mga dumalaga. Gestating feeds na ko wala na ko nag-starter way kay 4 months na sila. So nibalhin ako og gestating feeds ug hangtod na sila mag 7 months to 8 months hangtod na sila ma-AI or mabarakuhan. Muna akong gigamit nila. So available ra gid gihapon ni sa ato ang tindahan. Naapod tay lactating feeds para sa mga baboy nga nagpamasuso. Mao gihapon ni karon ang akong gigamit sa akong mga baboy. Unya tagaan pud nako silang sisikal. So once a day ra gani ko mohatag sa sisikal. Unya tagaan lang nako og lactating feed sa V-Pro. So ayos kaayo daghan kayo gatas ang ako ang anay sa di lang jud panghambog. Ang iyahang baktin is 12 ka buok plus na pa jud koy gipa-adapt niya nga tulo. Daghan kayo siya gatas. Unya mao ni akong gigamit karon. Dagko kayo iyahang mga baktin kay syempre daghan man siya gatas. Kining tanan nga mga lawg nga inyong panginahanglanon para sa inyong mga baboy ni ara gyud ning tanan available ra diri sa atong tindahan.